tabang kanimo kay kini ada ko kayo among pagrespeto kanimo ilabay na sa imong negosyo wala kami gibuhat nga dili maayo kanimo. So usbon ko kanimo igsoon amo angyo kami og tabang ug gado na ba mi mapaabot ka tabang kanimo. Ay sir, kanang apiki ra ba kay koron sir? Wala jud ko yung may kwarta sir kay biktima kanang kuan sir kanang apiki gid kay ko karon. Dili na ni igsuon og dili na to makaya kanang kantidad nga 15,000 among gangyo namo kanimo. Pwede man natong ubos-ubusan ka na, ang importante aduna tay kooperasyon ni. So wala man ka na mo giobligahan ng 15,000. Actually sir, mangayo unta kami nimo og revolutionary tax kay aduna kay establishmento diri sa tunga oro kita pero wala na mo kanabuhata kay nisabot pud kami sa sitwasyon nimo. So karon kung dili nimo makaya ka ng kantidad 15,000 mga pipila ka ang imong mapaabot ani nga tabang. Dili lang ko mo kuan sir kay apiki jud kay ko sir, wa jud ko yung may kwarta sir. Dili ina ni paminaw igsoon dili ko gusto ang mga gahe ang iyon sa minayo nga pamaagi no. Magbuhat pa ba kami og dili maayo kaninyo kinahanglan pa ba namong sunugon inyong negosyo aron kamo makahatag ka namong mga rebelde kami igsoon aduna tay tulo ka batakang balaod nga pinaglaban diri sa tong inatibok ang Misamis Occidental no. Dili ko gusto nga susama ka sa mga taong gahe ang iyon sa maayong pamagi kay aduna gid tay mga sampol niya na. No? Paminaw ka na mo. Sa tinuod jud sir, wala jud kuya may kwarta sir. Mao gani ang akong gusto nga may tabo niini. Ug dili na to makaya ka ng 15,000 nga among gipangayo kanimo. Pwede man ato nang ubos-ubusan sir. Ang importante aduna tay kooperasyon niini. Kana lang among gihangyo kay aduna tay mga samaran nga mga igsoon. Sir, og muduol mo sa gobyerno sir nganong sa ako aman. Dili ayo kami tudluhi nga moduol kami og gobyerno.